Consumer Office. Yan ang Balitang Express, region-wide karong orasa. Batang lalaki napatay human malumos sa samtang naligo sa irrigation canal sa dakbayan sa Tabuk sa Kalinga. Kauban ng iyang mga higala, gitabo kuno sa siyam katuig nga batang lalaki ang irrigation canal sa Purok 6, Barangay Bulanaw, pasado alas 2 sa hapon ni adtong Miyerkules. Pag-abot nila sa pikas nga dumpling, dito na lang nila na maktikdan nga nawala ang bata. Dito sila na nangayo og tapang sa mga otoridad aron pangitaon ang bata. Nalisdan ang pagpangita tungod sa kalalom ug kusog nga agos sa tubig. Pasado alas 4 sa hapon, nakitaan sa usa ka residente ang bata ug gisubayan pa og resuscitation procedure sa wala pagdalon sa ospital. Apan gideklarar nga death on arrival. Ikaduha na kini nga insidente sa pagkadulot sa irrigation canal sa syudad karong tuiga. Niaging bulan lang, adunay 5 ka tuig nga bata nga lalaki usab ang nalunod sa irrigation canal sa sitio Turod sa Barangay Bulo. We are firm in our commitment that we, the officers and employees, Samtang PNP Kadayangan, gipaligon ang ilang anti-criminality campaign, gisiguro nga kaligtasan sa publiko. Aron masiguro ang kalinaw ug padayon ang kahapsay sa publiko, mas ipakusgan pa sa mga tauhan sa Kadayangan Municipal Police Station ang silang anti-criminality checkpoint operations ug offline tap-tap batay sa bahin sa Barangay Kubras sa Kadayangan SPA Park. Gituuhan ang operasyon ni Police Captain Jose Ray P. Lopez at Chief of Police sa Maong Estasyon. Umong sa maong aktibidad ang pagpaligon sa kampanya Batok sa Krimen, pagsiguro sa kaligtasan o seguridad sa publiko o papanalipod sa kalinaw sa komunidad. Sumala sa report sa pulisya, walay na italang bisan unsang insidente sunod sa tibuok gabi nga operasyon. Padayon ang gobyerno o kapulisan sa pagpatuman sa mga lakang aron mapadayon ang kahapsay o kalinaw sa mga barangay. At ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.